No? Roma 8:14. 14 hangtod sa 16. Niingon ang pulong sa Dios sa 14. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili magulipon kaninyo aron kamo mahadlo. Ang maong Espiritu maghimo inuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasampit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, amahan, amahan ko. Makighiusa ang maong Espiritu sa atong Espiritu aron pagmatuod na kita mga anak sa Dios. Okay, mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga tagana sa Dios o madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kung makaambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. So inon anak mga kaigsunan no sa atong kinabuhi nga ang Espiritu makihiusa sa atong Espiritu. Amen. So diriya sa pagkabalaan, God. No? Ningon siya diri susiha, no? Susiha ang imong kasing-kasing ug mga lihok patag-adlaw. Mo kina kung gingon nga magsusi gyud ta. Kay di ta magsusi na makalimot ta. Balik na di ay, no? Kinahanglan nga magsusi ta kay basi nagsalita okay ra, pero dili na mao, no? Susiha ang imong kasing-kasing ug mga lihok patag-adlaw. Matag-adlaw daw. Tumong ang usa ka estilo nga kinabuhi nga nagpakita sa pagkabalaan sa Dios dili tungod sa kahadlok apan isip usa ka mahigugmaong tubag sa iyahang grasya. No? Ningon diri sa Salmo 139. No? Ingon siya. Ingon na pulong sa Dios. Okay? Susiha ako, O Dios, og sutaang akong kasing-kasing. Sulayi ako og sutaang ako mga hunahuna. Tanawa ko na aduna bay daotang butang dinhi kanako og tultuli ako sa dalan nga walay katapusan. So, mga kaigsunan kinahanglan gyud nga ang atong balaang espiritu mo ay magasusi, no? Sa ato ang kinabuhi, no? Uban kita mga kaigsunan, no? Uban po ang atong kinabuhi, no? Nga magasusi gyud ta matag adlaw-adlaw, no? Gikinahanglan gyud na sa ato ang kinabuhi. Ikatulo na gayon dira sa Episo 1:4 na ang gugma, no? Gugma sa Dios nga maoy maga ano to? Diya sa Episo nga maoy maga bugkos, no? Magabugkos sa ato diya sa espiritu ug sa espiritu sa Dios, no? Ngayon diya nga love is the foundation of holiness, no? Ang gugma mao ang pundasyon sa pagkabalaan. Oh, tinuod na, no? Ang gugma mao gid pundasyon sa atong pagkabalaan. Kay naigugma ta sa Dios, so mahimo gid kang anak sa Dios. Ug mahimo gid kang matarong nga tawo kay tungod kay naigugma man ka sa Dios, no? Musunod gid ka sa abubuton sa Dios, musunod ka sa pulong sa Dios, tungod kay nahigugma ka man sa Dios, no? Niyo siya ang gugma mao ang pundasyon sa pagkabalaan. So, ang bersikulo nagtapos sa hugpong sa mga pulong nga sa iyang atubangan sa gugma, no? Ang atong pagkabalaan dili kay kanang ilastik ra ba, no? Kanang binat-binat ra, no? Musimba ko karon, sunod ako di na ko musimba. Okay ra, anak ba, no? Ang atong murag inana ang atong una-una dili gid magsilbi, no? Kinahanglan nga paningkamutan gid nato ang atong pagpangalagad nga makita gid sa Dios nga nahitabo gid ta, no? Kay mao man gid na ang tan-awon sa Dios, no? Nga ang pagpaningkamot makita gid sa buhat, no? Nga matinud-aran gid ka ba, no? Kay kung makita nga luya-luya ka, ay makita gid nga luag-luag, inat-inat. Oh, lisod kayo, no? Kini nagikan sa usa ka relasyon sa gugma uban sa Dios. So kana siya ang imong paghigugma
kana kauban po nato ang atong buhi nga Dios. Nagingon din sa 1 Samuel 16. Dami mga Biblia. Apre mo. Tubanay tag-apre, kaya nung madali ka. Kay ang oras nagdalit po, no? Ayun siya. 16, nagingon ng pulong sa Dios. Okay, ayun siya. Apa nang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway o sa iyang pamanog. Kay dili siya mao'y akong gipili. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao, kay ang tan-awon sa tao mao ang panagway. Apan ang taong tan-awon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. So maunay problema sa tao, kay ang tao ra magyud mo bitaw ning dali kayo madali kayo ma-entertain ng mga naay mga kwarta. Okay, appearance man ang tan-awon. Pero ang kasing-kasing wala tan-awa. Kumusta? No? So dili ang Dios lahi daw ang pagtan-aw gyud sa Dios kaysa tao. No? So bablikal kayo. Kaya ang tao daw ang tan-awon niya ang panagway, ang itsura. Pero ang tao ang tan-awon daw sa Dios mao ang imong kasing-kasing. Ang sulod sa imuhang pagkatao ang iyahang tan-awon. So dili ta mo judge, no? Og tao, no? Kay nga naman wala ka kabalo kung unsa ang naa sa sulod sa iyang kasing-kasing ug sa iyang muna. So mao na no. Okay, so ato ang dalion mga kaigsunan. So, maunay mga kaigsunan ang ato ang Sunday School karon na naingon sa spiritual blessing. So, ang panalangin sa espiritu diri sa ato ang kinabuhi, no? Nga panalanginan ta pinaagi sa kung unsa ang purpose, no, sa Ginoo sa ato ang kinabuhi o unsa ta, no, kabalaan sa ato ang kinabuhi o unsa pud ta kung unsa pud ang atong paghihigugma diha sa atong buhi nga Dios. No? So ingon ana ang ato ang Sunday School karon ug manghinaot ko mga kaigsunan nga ano naghihapon kay mga punto nga atong makuha sa atong Sunday School nga mumura tungod kay supposedly wala man tayo Sunday School kay last Sunday wag pero di pa kaya ang ato ang flowing sa ato ang program kaya nagyud siya Sunday School. So bahala gamay lang siya basta kay makakuha ta og mga importante nga mga pulong sa Dios nga ato ang pagadanhon nga makinabuhi ta diri sa kalibutan. No? Nga gagaingon pa diha nga ang kining panalangin sa Dios nga panalangin spiritual blessings ang espirituhanan nga mga panalangin kini siya madawat kini diha sa mga anak sa Dios o mga pinili sa Dios. Amen? Oh. So kita mga anak sa Dios magkinahanglan gyud nga magtinud-anay ta sa pagpangalagad. Magasusi ta kanunay sa ato ang kinabuhi, no? Susihon daw nato bakit adlaw-adlaw ang ato ang kinabuhi. No? Uban sa gugma sa Dios. Amen. Praise God. So dili na ta mag-discuss manimog tang tanan alang sa tong pag-ampo alang sa pagtapos mga kaigsunan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, O God, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Amahan nga lingit noon, balaan ka nga Dios. Tagya ka sa mo ang kinabuhi. Ikaw, Lord, ang amo ang tinugdan sa mong kinabuhi, Lord. Mga Lord, salamat Ginoong Diyos sa mga panalangin. Salamat, Lord God, sa mga pulong among madungog, Ginoong Diyos. Na ikaw, Ginoong Diyos, magatabang sa mo ang espirituhanon nga bahin sa mo ang kinabuhi, Lord God. Na Lord, ang imuhang mga panalangin, Ginoong Diyos, ibukmo mo gayat kini sa imuhang mga kaanakan, Lord God. Nga ako nagaampo diha kanimo nga ikaw, Ginoong Diyos, magagiya sa kanunay, Ginoong Diyos, aron Ginoong Diyos, ang among kinabuhi, mahiuyon diha sa imuhang kabubuton, Lord God. Nga nagaingon ikaw, Ginoong Diyos, nga ang imuhang panalangin sa Espiritu, mga katawhan mahimong balaan nga mga katawhan Ginoong Diyos diha sa imong atubangan. Nga adunay gugma, dakong gugma Ginoong Diyos diha kanimo, Lord God. Nga magmatinud-anon kami Ginoong Diyos sa pagpangalagay diha kanimo, Ginoong Diyos. Tabangi kami niya ng tanan, Lord God. Bisan pa, Lord, kami
nga ni ning sulod ning imong balay alam ko anan Ginoong Dios ako nagaa